Surprise! Birthday kay May pa man. Kami advance, no? Thank you for being a wonderful mother to us. We love you, Mama Jen. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Oh, ma'am, may buntag. Imo ni anak si Ednel, ma'am? Asa karon? Asa siya karon? Nabi sa Siburi. Namo gipa-deliver mga sa kanya. Delivery sa Shopee. Order. Sige. Gipatuyo ni kamera kay dako man yung amount good. Kaya gipa-deliver. No, bayanan niya pero ngay may picture sa mo ha. O pirma. Diri mo gipa-deliver gud ma'am si mo. Ay, mama niya. Okay lang ma'am, mga may picture sa mama. O ba sa item? Ha? Suran ko nimo. Sige. Dito ka ba sa item ma'am? Nasa gawas. Oh, manios. ako'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Surprise! Happy birthday! Happy birthday po! Oh, gi-advance lang ma'am. Wow, kwarta na ba? Wow. Happy birthday in advance. Dugaya pa man sa mong birthday. We love you. Kaila rin mo, makaday si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo kang kinsay gahatag ani? Bisa man paminaw nimo. Si Hana. Nana. Banana to kay na siya yung mensahe pero usa na ko basahon bisag dugay pa yung birthday kantahan niya kung kanang mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Kina siya yung message. Ana siya. Thank you for being a wonderful mother to us. We love you, Mama Jen. Agi ka na siya kay Ma'am Hana sa USA. USA with love. Pinadali gawas ko ba? Message niyo sa ilaha po. Oh, salamat kay Day. Happy birthday, Day. God bless. Salamat Bila, kay happy good. Lipay na. Kay Lipay na. Lipay na ba? Kasi ginanay yun niya. Ako kinakaayo. Basta kay sila lipay ko na bayan namin may lawas. Anak na buti. Salamat kayo mga anak. Gulo na sa mga mga layo doon ni. Gulo na kung kami na ko ha. Yeah, kato lang. Doble ang ka-surprise. Malayo ka man yung birthday kay May pa man. Grabe advance, no? I-advance mo nila. Sige, picture sa happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop, ang Digos Flower Shop lang doon